Hello mga bay, mayong gabi diri sa Middle East. Kumusta mong tanan? Ako buhi pa intam pura buyag. Buhi pa ita nahubog sa akuan. Nahubog sa bilar kay kanang gabi gahapon wa gimi kato gahapon kay sa excitement siguro. Dayon unsa na tong orasa akong giinan si Rona pag-charge na diha Rona pagtubil na si imong lawas kay unsa na kang orasa dito maabot hapon na nya wa kay kong kaon. Way tulog-tulog 24, 34, 36 oras hala katug di gamay. Sus nakatug gamay tagpilaw gamay ra man gyud mga bay. Tapos murag wa gid mahimutang ang mga kalawasan na mo gahapon. Dayon dayon anang gabi na kay may naghatod sa natong orasa quarter to 11 na mi naghatod no. Ay bay Richel na puli balan siya. So naabot mi dito 11:30 na siguro dayon nag-asikaso pa sa mga bagahe ni Rona then gihatod pa namo siya dito sa kuan giuna nako siya gihatod ni sunod ra ang among tatay kay kanang usa ni nagkuan pa siya nagparking pa siya dayon hala dito na mi parte ng kuan namo unya ang katong kuan ang kartong kargador dito nga dili biya kay hago ang kargador sa kuan sa diri sa airport dire gitagaan namo og kuan kanang nus dinar. Di man mo dawat ang gihatag gani sa among tatay kay 1/4 ra bali 1/4 is equivalent to 35 pesos ato 1/4 ra ang gihatag ha sa among amo kay mao daw ihatag sa kargador dayon naluoy man ko akong ina si Rona nga puninig 1/4 ron so nahimo nang 80 ka pinto dayan ni daghan naman siya gihimo sa amo nag-assist amo ako pong giina si Rona nga ay gipakita na ni Rona tong kuan katong kanang sane half KD o ruba 1/4 o half dinar dire ya niingon ni lingi-lingi man ang tao di gyud siya madawat ko no so ato nga dito nami sa timbanganan jud sa final nga timbanganan ay mi mobalik diri kay ipaputos namo ang iyang bagahe kay lagi kanang basi malaglag balat gipaputos ako og maayo so akong giingnan katong usa ka bag katong bag-o niya nga malita ako giingnan tong tagaputos nga tulo ra ka tuyok bay ha kay maglisod mig abre kung daghanon nimong tuyok kay kanang usengan kanang kuan ra ba kanang abrihan ra ba ni abot sa naiya kay dunay pa sa lobong nga kubos lagi para sa kung uyuan kubos og gamay chocolate so mo to gitulo ra ka kuan dahil ang katong usa ka malita kani daghanan nig putos ha kay daan-daan na ra ba ning baga pura buyag. Katawa tong nagputos dayon kay gi-action pa nako dito. Dayon dunay mga nakailan ako dito nagsinggit sa akong ngalan. Hoy, inday kabkab. Dayon ingko hoy ayok saba in taon kay do na naami kauban akong tatay wa ni kibaw sa mga kabuang diri sa social media. Ang giinan ayok isinggat, iyunghong lang nako. Dayon nakaila dito dayon. Pagkahuman daghan na magnahimo tong tawo. Di akong giilan si Rona ron ipagawas ng 1KD nimo ato ni puna nahimo na tong 1KD 750 fils bali sa atong apat no almost 300 pesos na to ihatag na mo sa kargador pero dili man siya kapoy kay kanang naamay ligid ang kuan duso ra man siya pwede ra gay kamera mo duso so naluoy lang ko sa iya ha bisag dako kay siya glawas. So akong giinan okay ako siya gi-explainan katong kuan kanang kargador ba sa kuan kargador sa airport ang gina na bay ang gihatag sa among amo kanira 1/4 ra murag 35 40 pesos ra ni sa ato mga ganon tapos 1/4 dire akong ginan bay mao ra ni gihatag sa among amo ha kay niingon ang among amo mao ra daw ni among idunor sa imuha karon kay naluoy man ko sa imuha akong gipabunot ning tag-iya sa bag sa mga sinsilyo niya kay na akong giingnan nga pagbilin-bilin dag sinsilyo kay basig do na tay mabayaran sa nigabot sa airport so mao to nga nakabunot ag gamay no napag ginabiling gamay gibunot. Dayon ang nabayad man niya sa katong pagputos sa malita is 4KD mahal na day karon no tag 2KD na ang kada malita mo sa una murag katong pag-ulian ako murag kuan ra to ang nabayad nako 1KD ang bag karon na ni taas naman pud ilahang presyo ang presyo nila pating taas nga mga sweldo wa pag ginitaas so mao to akong giingnan tong kargador nga bay kung mao ra gini gihatag sa among amo karon kay naluoy man ko sa imuha
gipuno na mo ni mga sinsilyo mo nga nanaghan ha. Di ako siyang giingnan na ayaw lagkalain ani among ihatag. Kini among gihatag kinasing-kasing ni among gihatag sa imuha. Dayon naluoy man ko sa imuha. Wa man pud ka kaayo kapoy ako siyang giingnan. Dili man pud kaayo ka kapoy kada suduso or man ka anang kuan ba nya do naman ay ligid. Anak ko sa iya ha nga. Di naman ka magpasan pa ana magsuduso ka raman lang anak ko. Di nga ana siya nagsige siya katawa sa ko nagsige siya ngisi. Okay. Di ara ang gabiyahe perting hilom muna akong giingnan na. Ayaw gintawag sa bar ayaw hilom-hilom ang siya ni. Pag sa bar gintawag ro na ganing imong mga kauban diri sa linya inataw ni mga amigahan na sila tanan kay panado na kay mga kaistorya ayaw gitag hilom-hilom. So mo to perti na namong balaka ganina no sa ako ang gipost nga conversation to namo sa akong uyuan. Nga hapit na gid mawadag paglawom akong uyuan. Akong giina akong uyuan nga tatay, ayaw gitawag surrender tiyo kay wa gid na sa tong lahi nang surrender dayon. So laban lang para sa kubos nimo. Kay kadto man gid siya nalaman gud akong uyuan na nagkuan gid siya kanang saingan nagpapalit gid siya og kining pan lagi diri murag planggana. Murag planggana kadak-a gimingaw siya kay gikan man gud nag-Dubai pud akong uyuan. So nakatilaw siya sa pan diri. Gimingaw siya mga pila na katuig to nga nag-Dubai siya. Wala na siya kabalik so gimingaw siya. Bahala daw makinaunsa basta daw iyang kubos. O unya kay hapit nang surrender siya ganiya na delay day si Ronagel sa iyang flight no. Dako sanay dugay-dugay ang iyang delay sa iyang flight 2 jud ka oras. Inko hala naon siya nakato na balaka na hastang to sa bukid git pantawagan na nako inko wa ba mo ibalita din ha og naon sa na inyong isuon ug hasa na dapit. Nangko ngano wa man ibalita wa man ni nangita jud pamaagi kung unsa maglabad buak matong ulo ani unahuna og naunsa na iyang biyahe ug asa na to dapit basing nakaabot na og kuan kaabot na og Amerika. Asa nakatudog bitong bata wala man gyud nagkuan wala man gyud nagkuan nag-report na mo bisag isa na lang sa amo yang tagaan og kanang report bisag sign na lang ang tawo ug asa na to dapit siya nakaabot na bakag naiya. Intahan Ginoo ka bay lintik na pag-ibig. Ay Ginoo ka bitin balakahan na mo hasa nga among amo dire sige giingon sa ako nga tawagi iko siya man tayo tawagan ako nag-online 15 hours ago, 16 hours ago. Unsa man akong tawagan ani anak ko. Bay sus mitasin, sus Ginoo ko. Engko, ala naunsa na kadtong mga bata ato. Sus dito nagubot na dito sa bukid kay ko silang ipantawagan. Unsa man wala man ni tawag din ninyo si Ronagel, wa ba ni text ninyo din ha. Akong gikuan pud to bulabog pud dito sa bukid. Ata sa bukid hasta dinhi yan ingon akong uyuan nga unsaon man ni nga naaman ko sa terminal 3 nya sa terminal 1 man dai ni siya ingko na unsa naman taon mo wa man mo nakasinabot sa sige magkita gid mo ana kay hasang gamaya ra ba ng terminal ra hasang gamaya ra ba ng airport ra ba terminal 3 ka nya terminal 1 siya ala na unsa na mo diha. Ingko hala na unsa na mo diha ingko bahala na mo siya kidabuhi ninyo hala sige pungutana mo diha. Di mo mangutana akong gingan akong tiyo nga kana si Rajel makitaan ganini mo kusiara gumbugan na kusiara gumbugan na ako ay bay bet kinson tantog peti taw na akong hubuga ganyan buntag bay kay kanang alas 3 media na ako nang katulog sa kadlawon. Gani nangasaba na ko ang akong inahan diri sa social media no ang ako ang mama Rosie Jan gatchat siya sa kuha nga nung sayo daw kay ko ni mata. Unsay sayo ni mata? Nga wa pa ko katulog. Wala lang ko ni reply sa iya ha kay mga saba ba na sa kuha ng inahan no. So lipay pug ko touch pug kay ko nga naay mainahan ako nga na dili ra nako dailhan sa kawanangan mo kalit rin taw pang chat na kog pangasaba. Hoy, unsa nang orasa alauna na nganong online pa man ka? Ana akong inahan diha sa dinhi sa social media. Ay mangalit diri pang chat nako. Hoy, katulog din taon diha alas 2 na. Matats ba yapon ko so dili na ko pang replyan kay mo reply ko madugay naman jud among tabi no so amo to naunsa na asa nam tadabit mao lagi nahubog jud ganiha kay sina mo na 3:30 na ko nakatulog o nya siguro mga alas 4 na gid siguro to nakalimot ko o kanang kuan hunahuna alas 4 na gid kadlawon nya ni mata pa ko alas 7:30 alas 7 sos Ginoo ko pastilan lagi hubog kay gani buntag lagi. Ning kamot intawon kog hawid sa hagdanan intawon pag naog nako intawon Ginoo ko taba. Ko Ginoo ko tabangi intawon ko. Ana sikog naog sige kog hawid aning hagdanan. Ingko hay Ginoo intawon kanang kugusa intawon ko karon.
Ayaw hintaw ko pa siyang di Ginoo ko matumba ko diri kalit kay nahubog yung taon ko. Pila ra ka oras ko 5 sa city. Sus Ginoo tulo ra ka oras ug tunga akong tulog. Mario Josep. Then hala dali ko himo lawog nila pamahaw pamatay sa mga suga. Limpyo magic. Sus ara ni andar na po kung pagka magikira. Alang minajik sa mga trabaho. Ano dagan-dagan gyud lang. Dagan-dagan gyud trabaho taman-taman kagod sa ni kanang kab-kab taman-taman. Kab-kab tama minajik kay lagi sos Ginoo. Kaning ikaw ra usa no, kinahanglan jud ka nga mangita jud ka ga diskarte sa imong kaugalingon. Kinahanglan jud nga igawas nimo imong talent sa pagka magikero. Kay og dili nimo paggawas imong talent pagka magikero, nya hubog pag yung ayugo kay gamay pa kay tulog. Nawa na mabuang na si Inday. Alang pinaspas na kung dagan-dagan gani. Paspas akong dagan-dagan sa trabaho pagkahuman. Wa pa man gid ng mata ang mga kuan. Wa pa man gid na mata ang mga tibaghak. Ang kuhala. Ginoo, nahuman kog dali no, ang mga 9:30 nahuman na jukutan ng tanan kalois Ginoo. Nahuman nagitawag minajik ang tibuok kalibuta at tibuok panimalay. 9:30 pa man wa pa man na mata ang mga tibaghak. Ko kamatay mo, magpaabot ba ko ninyo ako hubog-hubog na kay ko wa na gyud. Wa na gyud pasilan. Diya akong himo loko ko ilam sa habol. Bahala mo diha. So nag-alarm ko og alas 10:30. So di nakatubil ra ko sa ka oras. Ko hay salamat nakatubil ra kita nagagasolina ra kita sa inday sa ka oras tunga wa gid tayo nagsinamok-samok. Salamat Ginoo wa gid tayo nawag sa kungalan, wa gid tayo nag-shout out ko. So Ginoo salamat jud kayo imo gyud gitagaan og pagtubag ang akong mga pag-ampo. Sa ka oras ug tunga in taon Ginoo ko. Dayon mo to bay Mignard kunede sa sa ni wa na libat na ko bay time sa Marbella. Mao lagi bay kinahanglan gyud nato majiko ng atong kinabuhi dinhi dili ang atong mga trabaho no. Kay seryosohon nato sa kadako dinhi sa mansion Ginoo ko mamatay tag trabaho. So mao to so dili lang siguro duhon pa nato atong magic nga limpyo putan-aw ba nga iniglantaw sa pagalo siya yate sinaw pero gihapak-hapak ra dito. So mao to kanang nakatulog jud kuno salamat sa Ginoo. Dayon pagmata na ko hala hinahinay na pud ko sa uban ana magic na pud. Medyo dako jud kayo ang lugar din So mao to ang akong gihimo pag human ako ato mga alas 11:45 wa pa man ang mata in taon. Kung naunsa man ning mga tawo nga bilar kalami bas mga tuog nga hagok mga lubot nila ay maayo gyud. Anak ko maintaon taman to alas 11 ang akong hagok no. Anak ko so sayang kayo. Di mo to pagka alas 12 ni mata na mao pay pagpamahaw alas 12 sa udto. Sina mo na. Dayon pag ingon ako paglingkod nako pag adto na ako sa iyahan nangutan ako unsa may imong ipaniud to. Unsa naman orasa mahaw pa man kakaron unsa na pukang orasa maniud to kay duha ra man akong alaga dinhi kay ang himungaan tuwa man sa balay tambalanan kay gihiwaan ang tiyan basta gioperahan dayon ugma pa siguro to mauli dire sakto pug kaayo kay wala siya dire kay ug naa dire magsigin tawag pang shout out busy kay ngalan ako gyud. So mao to nga na pulay-pulay gid ang hilan ra din taon. Nga sa panahon nga nahubog ko nga ginabilar mo kog maayo kay gihulat ba nako akong mga pinalangga in taon. Ako yung giantos ang akong katugon hubog-hubog na huwato nako ang alas 7 sa Pilipinas alas 2 diri sa kadlawon para makatawag ko sa ako ang pinalangga sa iyang adlaw na tawhan karong adlaw time sa tanawa sa akong pagkabisi mga bayno pag ko ka-edit sa mga nag-birthday karong adlaw ugma na lang tamo himuan og kanang kuan himuan og unsa ni himuan og tarpaulin kay wa gyud gibiting bisihan kalag kigol ni Inday kab karon. So happy birthday day karon kay Apple Jane Ramirez. Gipabat niyo ika sa imuhang inahan sa imong pinalanggang inahan sa imong inahan nga kanunay panabang nga si Chel Aguhar. Happy birthday Apple Jane Ramirez. Og happy birthday usab kay Cass F Yusop ba ni or Osop basta bahala ang kabay sop ikaw na bay Cass F Yusop happy birthday nimo bay. Ingon man usab kang Gina Sar Sadilias udtuhan happy birthday bay dara listahan ako og ingon man usab kang John Pasilan gikan sa imong inahan sa kanunay panabang nga si Jen Pasilan happy birthday
ingon man usab kang Rosal Dumagtoy Salinas, happy birthday nimo bay. Wa pa dyan in taon ko naka-edit no, kay busy jud kayo ang kigol sa inyong inday kabkab no. Pero maning kamot gihapon ko nga buhatan ta mo og unsa ni, buhatan ta mo og tarpaulin, buhatan ta mo og placards. Bay salot salot maldita Zotel. Lalo nimo diha sa United States of unsa ni, diri sa state of USA. Aw diha di ay hello nimo diha diri naman hinon am ko squat di ay. Bye Rico Powell, hello nimo bye. Advance happy birthday kang kisingan ato niya, nalimot mo hinuong ko. Time sa. O sige, ugma na lang to kay nawala na ko no. Birthday sa akong ikaduhang bahandi ugma po no. Ikaduha nga si Ralph Andro, ang ako ang big boy, my Rafi boy. Happy birthday anak. Ako natputo siyang nabati ganiha sa ganihang kadlawon. So, dugay-dugay jud ang among tabi ganiha sa akong mga bahandi in tawon. Taman gid to og alas 3:30. Kasi 3:30 nananghinad jud ko. Ingon ko anak na, anak, hubog na si mama. Tuhog si mama na ka. Mag-goodbye na ba na. Kay tuwam sa school ganiha. Ina may klase. Unsa man noon nga na may klase. Alangani na may klase. No? Kay kalag naman ron. Tingpintal naman gyud karon sa mga pansyon in town sa mga mahal sa kinabuhi. So kalag-kalag na gid in taon na ugma pohon. Aw 31 pa man diri ugma pohon kay pitsa 30 pa man diri karon no. Alas 10 diri ang takna sa kagabion. So 31 na ugma busy na gid kaayo ang atong mga mahal sa kinabuhi karon sa pagpamintal sa mga pansyon sa atong mga mahal sa kinabuhi. So hello bye Japing Alip. So busy na pud kay atong mga kamag-anak in taon karon atong mga mahal sa kinabuhi. Og pagpangandam sa mga budbud, mga biko, mga bingka. Pagkalami ba? Bye Joyce Journey. Oh, ini ka kuan ani kalag-kalag ani. Daghan na po kayo magpalaway da mga bingka, bodbod, biko. Og unsa pa to? Di ko mag-online November 1 ug November 2. Makaya ba ka? Bye Joyce Journey. Hello nimo diha bye sa Kentucky. Kay Myrna Patrick, hello nimo diha bye sa Alabama, USA. Ay, oh dayon karong gabi gachat-chat mi ni bye Ellen Takmo. Nikalit og panawag, nikalit og abot niya akong alaga nga abogada. Gitawag ko niya, gaingon siya nga pagdali kanaog ako po din taon. Pwede po na akong dalig kanaog nito. Naghawid akong usa ka kamot sa hagdanan, ang usa naghawid po sa cellphone. Minta sige naog, sige po ko reply ni Bay Ellen nga Takmo. Kay naa siya gamay po nga pinaskuhan para sa akong mga bahande. So mao to. Dayon niingon ko sa iya nga awa na ko ka-reply niya kay wa na gitawag na ko sa ako ang alaga. Dayon naani sila diri business diri sa Kuwait, naani sila sa Kuwait kaning panaderia bake shop ilaha na bay. So kung gusto niyo mag-order og mga cakes and mga tinapais, mga Pilipino ang timplada sa mga tinapay o mga cake ninyo sa inyong mga birthdays, mga wedding anniversaries and everything. Pwede mo order sa inyo lahat sa i-search lang ninyo sa Google ang panaderia bake shop. Okay, dahan salamat bay. Og unsa pa man to akong iingon ay so mo to nga nanguan mi nang lakaw mi lagi kay kani akong alaga. Basta magpapalit ni siya og kanang kuan hapin sa iyahang ubos. Basta hapin sa iyahang ubos. Kay kuan giduaw siya ni Maryang Pula. Dili man ni siya mopalit kay maulaw man ni siya sa tindahan. Ako man jud pirmi iyahang papaliton, iyahang kuyogon. So mo to dayon pagkahuman ngutana ko sa iya nga kumusta man imuhang inahan sa kanunay panabang intawan. So nitubag pud siya ningon siya mao pa intay pagawas gikan sa operation room. Ingko intawon anak ko sa iya ha. Then pagkahuman nanguan nami paingon anta mi pauli niya iyang gitawagan iyang amahan nga unsa may imong gusto tayo mo kaon ba unsa may imong gusto kay palitan te kag panihapon. Akong giingnan nga ayaw na siya paliti kay ako naman siyang gihimuan sa iyang panihapon. Ako na lang tong i-serve sa iya ha. So karon pagtawag na sa iyang amahan kay kanang siya ngalan ane. Pagtawag niya sa iyang amahan kay niingon man nga magpapalit. So ang akong gihimo nga panihapon sa iya ha, ugma na putupuhon niya kaunon. So bye Dave tamo. Anchuna Aquino Sandahan nilo nimo bay og unsa ni so mo to nangadto mi sa McDonald's putana ko niya unsa man imuhang gusto ingko nga bahala ko kagud bisag unsa imong ihatag sa kuha dawaton nako.
anak ko. Ingon siya nga, tubaga ba kay nangutana ko talag sarabi ako mangutana nimo kung sa imong gusto. Ang ko, oh, sige, unsa may gusto sa imong tatay? Burger ko na. Ang ko, oh, sige, burger na lang pud ako ah. Then kato na abot na mi dol na mi sa McDonald's. Ingon siya nga, unsa man imong gusto? Ingko nga abi na kog nagpractice siya ba kay dito man sa speaker dito man mi sa kanang unsay ngalan ana oy kanang sa drive-thru mi. So bino practice niya ako na dito yang gipangutana bay may na Patrick. So ha pa shout out bay sa akong igsoon diha sa damam kay Carmelita Ortiz Garcia. Salamat you have a blessed day. Walay sa payan bay. So mo to ako na di pangutana ko. Aw sige manok na lang ako So dara. Gihimo kong bata. Gi-orderan ko ba sa kaning pambata ba kaning tawag kids meal gihimo kong bata. So abrihan na to sa sulod mani akong panihapon karon so di na ako maghimo og panihapon nila kay nag-order na sila so di ara napakoy dulaan. Ala nagka perfect ba so di ara naipakapindulaan. Bye Marilo Rivera Ruedas. Dayon. Di ay gamatoy nga kuan. French fries regular ne. Bugnaw na kayo kaya pag abot na mo ganiha ra man ni taud alas 9. Alas 9 pa may naabot karon kay napam ko mga gipangasikaso. Gawas pa nako to akong gihimong panihapon para mamugnaw o kung marep unya taud. Dayon ako pong giserve ilahang panihapon. Dayon ang laba pa ko. So karon pa ko nakakaon, karon pa ko naka-online, karon sige no buhi pa ko. Dara. Ang kuan. Burger nga gamatoy. Nya, mangaon na ta. Agoy Ginoo na tuwa, wa na nasuko nang kuan. Limo. Dara. Ala ka, Mario Chef. Saba daw, kabayong lagpot, saba. Ano man sige man kagatuwa din ha. Mura gigutom sa akong cellphone mo, halok naman diri sa akong burger. So maara to'y sulod, wala na sulod wala na sulod. Gihimo pa kong na ang gara po siya no. ang rib rides. So gihimo na kong bata, mga unta mga bay. Cute kayo ang kuan cute kayo ang hamburger. Nga kuan nga unsa ni nangayabo ra ba ang gulay. Lettuce. Mahapon daw ni akong kamot. Bahala diha. Mga unta ninyo. Bye. Ligaya joy. Mabot bigal sila nimo ba? Unta. Dako kay mura mag-upat ra ni ka paak ni. Mura ni ako panihapon. Gamay nga. French fries. O kaning 5 ka paak nga kuan hamburger. Duha, wala na, hurot na. Di kuan. Di gamay panulak. Ngaon dalin nyo. Dako ang bangal kong ilo. Time sa ha? Nagutom na kayo. Bugnaw na kayo sa lang, kayo siya naka-oras na eh, pa nakaon. Sus, pati lang, pito lagi ka. Unang lagi ka ako ang hungit. Gumatoy kayo, Na. O may sasawan, Sa man yung McDonald's na. O man, butang og ketchup. O man tayo may sasawan ng kuan. Hi, bye, Mildred. Ko Barrio Bias. Jenny Jana, hello ni mo bay, kumusta naman ka? Tawam. Jimso, hello bay. Ngaon tanin niya. Tawam. Gubot kung kuan ay kinabuhi diri. Sus, piting gubutas kong kwarto kay wa na. Nagpagawas ko sa mga pangtugnaw. Naramong kwarto, magsalag sa langgam. Naay nabilin na pa'y mga nahabilin si Ronagel. Mga sinina niya ipaapil ni sa ako ang pakargo pohon. Hoy, nasa ba? Kabaw. Gubot kay napakoy daghang trabahon, mahuman ko anig kuan ninyo. Mahuman ko palaway ninyo.
Napakoy dagha si kasuhon, tapakoy munaog pa ko dito sa Mindanao kay katong pagkaon ako pa tong ipamutang sa rep. Ngaon pa. Pa ko na duty mga bay. Alas 10. Alas 10:05 na diri sa gabi eh. Human ko ani siguro alas 11:30 kay mga arrange pa ko aning mga lalang manam dis kong kid. Nami mi kay siya bisa gabate. Hi bye Marifel Tuba Abilia. Bye Sali Alulod Discartin. Herzog nahog ang kabaw lagi bay. Nahos mangga. Legend Lazaro, hello ni mo ba? Kay Dindol Yeb, hello. Per Alexandrite, hello ni mo ba? Lutinye. Kaong kita taman ani ba? Jubilin Onge. Hello ba? Kang Ters Cubong Bakalso. Hello. Unsa ni ba I mean? No, ay dagan man imong comment ba? Bay ninito sige away. Kabaw lagi bay. Bay unsa lang mo na ni Inday. Mga bungat sa iyahang baba. Unsa na lang mga ekspresyon ni Inday hingarap bu siya. Bay Analen Biskara Galyeta, hello nimo diha bay. Nagiusara na intawon ko bay mo ni nang gitik na pug ko ninyo. Para gitikon sab ko ninyo. Ginitikay tani. Bye, Irene. Jay Sagar, hello, bye. Belated happy birthday. Bye kang, hello, sab ni mo, bye, Ruby. Si Kapinda. Panihapon na dire. Bye, Phila Chastel. Ilang oras akong trabaho? Bye, oras, bye. Basta, minadjikay lang ha. Bye, oras, bye. Minadjikay lang noon, daghan. Dipindi lang ako ba? Di man sila manghilabot na ko dire kung bahin sa akong trabaho, bahin sa among mga trabaho. Ang importante lang sa ilaha nga unsa ilang mga pinanglanon naara labi na mga pagkaon o panglimpyo. Pindira nimo kung kano saan nimo humanon. Basta sa tibuok adlaw kinahanglan mahuman ang mga schedule nimo. Bisag unsang orasa nimo pwedeng humanon. Dila man to kaungit na daghan na kay gigagmating na nako kay last na ra baon. Ano sa baka ni mautro? Sa katuig kausama ni mga libre. Bay Analin Biskara Galyeta. Akong cream sa face, chinchanso ha. Saan man to ha? Ano ba yun? Akong gamit sa kong nangaw, pitidaghanan ni. Good for 2 years na ni siya. Sa? Duha? Tulo? Upat? Kadagan ba ni? 5? Namakyaw hindi. 6? 7? 8 jud mga bay. 8 ka ba? Mani akong gamit at ni Chancho. Dero. Chancho. Da. Gab. Hindaghana. Da pa. Saman to. Nakakaon man dagay kong buhok. Hako kulangan sa burger hasta buhok ikaon og apel. Hi bye Job Alkisar. Salamat kay bay si Job Alkisar. Active kay ni siya nako nga estudyante no dinhi sa to ang page ginay kabkab. Bye Vinikar Mihok Tero, hello bye, thank you for watching. Hi kay Label, hello nimo ba? Daghang salamat ninyo ha. Niya ko kurto, morto kong sugilanon. Karong adlaw.
Mm. Daghang kaayo salamat ninyong tanan. Og unsa na? By Angel Sophia Kasibuwa. Nangutana ka kung siya gitambal na ko sa akong buhok. Wala ko ka video karon, ako ra nang videohan ba kung siya akong tambal sa akong buhok ha. Ug paabot lang mo mabidyohan na nako. Og katong primero nako nga gitambal ako na tong nana ko video ato. Kaning ikaduha nga akong gitambal mao na ni may effective jud kaayo. Kay daghan naman kay nanurok sa akong buhok. Epektibo na kay siya. Sa una di ba sinaw kini akong buhok dire? Gasinaw gini diri karon naa na daghang buhok. So, dili man ko mo share sa inyo ha kung kanang siya ni kung dili effective para sa kuha. Kinahanglan ako asang testingan ay hana ko i-share sa inyo ha. So kung nako yung mga nakita niyo mga bag-ong mga makatunan, makatabang pod. So ako asang testingan sa akong kugulingon ay hana ko i-share sa inyo ha. Karon kung proven and tested na, so dinha amo na nga panahon nga ako ang i-share sa inyo, akong ipakuyanap sa inyo ha. Ako mga nakatunan, mga estudyante na ako. So willing kay ko nga i-share sa inyo ha, ako ang mga nakatunan no. Og papasalamat ko og dako kung mo report mo sa ako sa inyo ang maestra in tawon sa kamanangan nga, ma'am, Inday, maestra mo sa kawanangan. Sarang maestra nga Facebook imong radyo. Salamat kay sa imuhang mga tambag, sa imong ipang-share, mga pangbutang nimo sa imong mga kalawasan. Kuan kaayo kanang singan ani, kanang epektibo kayo para sa ako. Report po na ako ha, kay malipay ko. Sa mga comments nga perting daghana, salamat kayo ning tanan. Appreciate much nako ng tanan. Star akong mata, akong heart nga makita sa daghan kayong comments, shares, sa mga loves, sa mga nganga, mga nagkatawa, sa mga kumagkos, sa mga thumb downers. Appreciate gyapon ako ng tanan, daghang kay salamat yung tanan. Og report nita mo sa ako kung unsay mga resulta sa ako magipangtudlo sa inyo ha. Kay para sa ako ang kalambuan na ninyo, ang inyong mga nakatunan nga unsa inyong unsa naman to kung kuan asa naman ko padulong. So Tagalogo na lang to no. Tagumpay nyo, mas tagumpay ng inyong magtutudlo. Ang kalit na magkabisaya. So mo to kung sa inyong nakatunan, kung namoy nakatunan sa ako ang mga gipangyaw-yaw, kung inyong report sa ako, mas doble ang akong gibati nga nalipay ko nga nakakatun mo sa ako mga ipang-share din ha sa inyo ha. So daghan kay salamat ninyo mga bay ha. Og unsa man mani giingon nga tanang kurso na nagid sa ako tanang kurso na nagid sa ako dili na ko pwede nga ibugno pa sa mga degree holder kay nagid gi-hold na nako tanang mga kurso. Ang kaning uban akong kurso no on the spot ni siya, wala eskwela. So ang puhunan lang ani is my common sense lang. Also salamat kay inyong tanan og dinhi na lang ko kutob. Dili man kayo nako type ning French fries. Kisa may ganahan diag French fries tabangi kun yung kaon. So ako lang siyang kuhit-kuhiton samtang magpilo-pilo ko sa mga sinina dinhi in taon, gagubot lang niya akong kwarto in taon karon. Mula kog day okay dire tag 5 na lang. So salamat jud kay inyong tanan ha og sa walay hunong ninyong suporta, salamat kay sa inyong tanan. So sa wala pa kalaag sa atuang salida sa YouTube, sa atuang channel sa YouTube, laag lang mo dito, i-search lang ninyo ang Inday Kabkab og ayaw ninyo kalimti og kusi ang word nga subscribe og apila ninyo gitik ang notification bell kay para updated mo kanunay sa ako mga bagong videos, kay para mo chat ra ninyo si Kuya YouTube. Moingon na ninyo dayon nga si Inday Kabkab na ay bagong video. So salamat inyong tanan sa mga likers, sa mga down thumbners. Sa ba ni? Mo ba to sa mga down thumbners lagi? So daghang salamat ninyo tanan sa mga loves ninyo, daghan kayong salamat sa mga katawa ninyo. Daghang kayong salamat. Unsa pa sa mga nasuko, daghang kayong salamat sa mga nangbas nako. Salamat gyapon kayo sa inyong pag-view sa akong video. Salamat kayo.
Ako lang gibutang sa akong unahuna no nga gibas gani si Tatay Digong, daghang kay nambas si Tatay Digong nga daghan na kay siya mga kaayuhan nga nahimo sa ato ang nasod. Ako pa kaha nga ordinaryong tawo lamang. So salamat gyapon kay ko kung unsa may inyo ha mga panglantaw din sa kuha dawaton ko ng tanan. Ang importante nasayod ko sa akong kaugalingon kung unsay kamatuoran. So dili man ko basta-basta magpaapekto ana inyo ha mga negative comments. Ug malipay pagay ko ana madasig ko. Usa na sa mga hinungdan nga musirit pagyud ko pataas kay ha nguna na dayang imong panglantaw sa ako. Okay sige, himuon ako na siyang puhunan. So sa mga haters, sa mga negative commenters, salamat kaayo kay tungod ni ana mo na yung mga hinungdan nga padayon ko sa pagsaka dito sa bungtod. Aron padayon gyapon na magpakuyanap sa inyo ha sa kahayag sa kung unsa man ang ako mga katunan sa akong tibuok kinabuhi. So kani nga ako magipang-share sa inyo ha. Ako ra gini mga nagian sa akong mga tibuok kinabuhi. Wala ni tumutumo, wala ni himo-himong istorya kundi ni kamatuoran gid kining tanan. So daghan kay salamat jud ninyo tanan, appreciate much. Mukabkab daga na pud ko karon kay mo duty pa ko. Salamat kay ning tanan. Bye bye. Daghang salamat. Gihugma ko kamong tanan. Bye bye.